God is good. All the time. Kaigsuonan ko diya og mga amigo, higala. Diya sa inyong tagsa-tagsa kapinoy-anan, sa inyong kaugalingon karon. Mapasalamaton kami sa atong buhay nga Dios ning kagabion tungod kay ang iyang gugma wala gyud maghunong dinhi kanatong tanan. Tungod kay nagapadayon og supply ang Dios kanato bisan sa hangin nga atong gihanggab. Amen. Sa atong giginhawa nga din ang Dios gayod nagahatag kanato niana nga nagapalayo kanato bisan sa tanang mga buhat sa dautan, sa mga makalilisan ug makamatay nga mga balatian nga uso niining kaatong kapanahonan karon. So salamat sa Dios nga siya nagauban kanato nagasangkap sa tibok natong kinabuhi bisan sa tibok adlaw mga igsoon. Sa atong kinabuhi karon takos ang Dios sa tanan natong mga pagpasalamat nyano nga siya nagahatag kanato sa kinabuhi. So ang pinakabililhon sa usa ka tawo mo ang kinabuhi. Og ang pinakabililhon sa usa ka Dios mo ang atong kinabuhi. That's why ang Dios adunay suhol nga walay bayad. Amen. Nga mao ang kinabuhi. Amen. Nga gitawag og kinabuhing dayon. Amen. Kung sa ato pa kaluwasan. Mo ni mga igsoon ning kagabion nga ako nagapasalamat gyud sa Dios tungod kay dili lang sa usa ka bahin nga kaluwasan ang iyang gitanyag kanato, daghang klase sa kaluwasan nga iyang gihatag o gitanyag alang sa matag usa. Dili lang, pero ang main gayud ni ana nga kaluwasan mao ang kaluwasan sa atong kalag. Nga mao kanay angay nato nga kapangandaman sa atong tibuok kay nabuhi. Bisan asa ka nga magwali sa pulong sa Dios, musangko gid ka ngadto sa kaluwasan sa kinabuhi. Ngano kay mao kana ang main purpose sa Dios nganong iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Amen. Aron makabaton sa kinabuhing dayon. So ning kagabion mga igsoon, mapasalamaton gyud kami niini tungod kay ang Dios dagaya pagyapon ang iyang pulong sa atong kapanahonan karon. Wala idili, libre nga imong mapaminaw gani ang uban dili na ganahan maminaw tungod kay ang pulong sa Dios naa bisan asang dapit, no? Ma Facebook, ma-radyo, ma-TV, bisan asa naagyod ang pulong sa Dios. That's why unsa ka noon ang pulong sa Dios sa atong kapanahonan karon, pero ang pangutana naghatag ba og higayon ang matag-usa nga nakabasa niya na? Og namalandong ba ang matag-usa sa maong purpose sa pulong sa Dios nga iyang nabasa? Mao na nga bisan pa og dagaya ang pulong sa Dios apan walay pagpakabana o walay pagtagad, dili kana siya magpapuslanon. So ang gipangita sa Dios kadtong nagahatag og pagtagad. So ang nagipangita sa Dios kadtong nanginahanglan sa iyang pulong alang sa iyang kinabuhi. So ning kagabion mga igsoon, padayon kita nga magapatalingog sa minsay sa pulong sa Dios o sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ingon nga mo'y atong hatagan og dakong pagtagad sa atong kinabuhi. Ingon niini nga kita maninguha sa kaluwasan or sa kinabuhing dayon nga magapuyo uban kang Ginoong Hesus. Nga mo'y gingon sa atong gitunan nga magkig-uban kaniya sa tanang panahon. Mo'y gingon sa unang Tesalonica 4:17. So sa dili pa ta magpadayon mga igsoon, atong ihatag sa ang panahon ni Brother Dave alang sa paghatag kanato sa pagpamalandong pinagi sa awit sa atong religious awit. Praise the Lord, dalay ko na itong buhay nga Diyos, sintak na sa kanabion, maghalad ako sa kaawit nga nakaniya. Nagulaan kini og power of your love.
change, renew, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Praise the Lord. Praise God. Salamat kayo sa matahong nga awit nga nagahisgot kini sa gahom sa gugma sa Dios. Amen. Unsa kagamhanan ang iyang gugma dinhi sa matag usa kanato. Amen. Tungod siyang gugma nakabaton kitag kinabuhi. Amen. Tungod siyang gugma nakabaton kitag kapasayloan sa Amen. atong mga sala. Tungod siyang gugma nakabaton kita
ni anang langit nung dapit nga giandam sa Dios. Nganong at og imong sabton ang akong pulong mga igsoon mura og past na ba? Nakabaton kita ni anang langit nung tungod kay saad ka na sa Dios. Nga siya nagaandam, past tense na nagaandam siya kanato. Amen. Og luna alang kanato sa iyang dapit. Mo ni mga igsoon nga sa mga tao nga wala og dili matinuohon, wala magtuog dili matinuohon, dili gayud sila magatuon ining mga butanga. Apan nga ang tao nga mangandoy sa kinabuhi sa kahayahay nga bisan pa og ang imong kinabuhi nining kalibutan na nabuhong ka sa mga maayong butang og nangandoy gid ka sa katagbawan, ang mga klarong pagkaistorya mga igsoon, dili makatagbaw ang butang niining kalibutan. Amen. Apan kun ang imong kinabuhi, imong itugyan ngadto sa Dios ug mobuhat ka sa iyang kabubuton, matagbaw ang imong kinabuhi ngadto sa iyang Amen. gingharian. Amen. Praise the Lord. Kay mao kana ang saad sa Dios alang ni adtong nagatuman sa iyang kabubuton. Mao ni mga igsoon ning kagabion nga gikinahanglan nato nga atong hatagan og higayon ang atong kinabuhi nga magapaminaw sa pulong sa Dios. Nagaina do na bitaw kanta hatagi gigayon si Jesus karon nga modumala sa kinabuhi mo. Unsaon sa pagdumala sa Dios kung kita dili kita magkapatalinghog, dili kita magadawat o dili kita magmasinugtanon sa pulong sa Dios. So mao kana usa ka hangyo nga awit nga hatagig higayon si Jesus karon nga magadumala sa kinabuhi mo. Mao ni mga igsoon ning kagabion nga magahisgot kita og kaluwasan. Tungod kay sa bisan unsa nga butang sa ako nagikaistorya musangko gayud kita sa kaluwasan. Kay ang maong nga purpose nganong gituga sa Dios ang iyang ang tibuok kasulatan aron ang tao sa Dios mamahingpit og walay dili hingpit nga makasulod sa gingharian sa Dios. Mamahingpit og masinangkapan, masangkap, but pasabot, fully equipped. Amen. Oh, nga maggamit sa tanang maayong buluhaton. Og walay daotang buluhaton nga iya sa Dios, kundi diha sa maayong buluhaton. Nganuman tungod kay anaa ang pagkahingpit. Amen. So, ning kagabion magabasa kita ingon nga moy atong kuhaan sa atong pagtuon karon sa pulong sa Dios. Palihog ko sa libro sa Roma. Roma Kapitulo 1, versikulo 16. Kay dili ko igakaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga motuo, una sa tanan, sa Hudiyo, ug ingon man sa Gresyanhon. Amen. Amen. So, mag-ampot ng mga igsoon, labing balaan o silimbahan ng mga Diyos. Ginodalagon ka ning kagabion sa imong kaayo, sa imong mga katingalahang buhat sa kinabuhi, Ginoo. Sa tanang maayong butang nga imong gipasinati kanamo, sa lugway sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo man. Nga sa tibuok adlaw kabi nagapahimulos og nagapamuhat sa tanan namong mga buluhaton og ikaw nagauban og nagasangkap kanamong tanan, Ginoo. Tapos ka sa tanan namong mga pagpasalamat. Tapos ka sa tanan namong mga paghimaya kanimo, Lord, tungod kay ikaw ang Dios nga nagahatag kanamo niini, nagapanalangin kanamo niini. Busa ning kagabion amahan anya usab kami. Laing pagpasalamat na usab Ginoo ning kay gayunan nga imong giandam alang sa matag usa. Kining opportunity Ginoo sa pagpaminaw sa imong pulong nga mo'y magadala ngadto sa sa kabag-uhan sa kinabuhi, sa kapasayloan sa mga sala, makabot ang kaluwasan nga imong gisaad kanamo.
ning kagabion amahan imong ipadayag ang imong mga pulong nga adunay dakong minsay alang sa matag usa nga pagaangay nga paghatagag pagtagad og pagahinangpon sa matag usa nga magapatalingog niini nga kining maong kinabuhi nga niining ibabaw ning kalibutan na dili kini mulang mulahutay og kundili ang kinabuhi nga giandam nimo mo kani ang di walay katapusang kinabuhi nga magauban kanimo. Dalaygon ka Lord nga magapanalangin niini himua ang pulong nga magaabot sa ilang igdulungog og mailang mapaminaw karon nga mudulot ngadto sa kinayukang bahin sa kinabuhi amahan aron ikaw magahatag kanila sa kaluwasan katagbawan sa kinabuhi Ginoo. Dalaygon kaning kagabion og salamat Lord sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So, nagaingon dito mga igsoon sa gibasa. Giuluhan kini ang gahom sa maayong balita. Kay wala ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Nga nagatuos sa Diyo una sa tanan ug unya sa Gresyanon usab. So, kini mga ison, naghisgot kini sa maong kaluwasan. No. Ang maayong balita matod pa sa Marcos, si Ginoong Hesus, ang sinugdan sa maayong balita. Matod pa ni San Lucas, kinahanglan nga iwali gayod sa tibuok. Slukop tibuok kalibutan. Diha sa ngalan ang paghinulsol ug ang kapasayloan sa sala. Mao ni nga kung maghisgot na tanian ng mga butang nga mga igsoon, mo follow na dayon ang kaluwasan. So, unsa may purpose nganong maghinulsol man ang tao aron mahinlo aron mapasaylo ang iyang mga sala. Nga kung sa may purpose nganong iwali man aron may balan og magpakisayran alang sa tanan og unsa may purpose ngano aron makakabot ang tanan diha sa kaluwasan. So walay mahimo nga mutuo kung walay magwawali. Amen. Og walay magwawali kung wala pa ang maayong balita. Amen. Ngano man tungod kay mao man ang iwali ang maayong balita. Og ang maayong balita matud pa ni Apostol Pablo, dili ko gayud kini igakaulaw kay mao kini ang gahom sa kaluwasan. Kung maghisgot ta og sa English is salvation. Praise God, salvation. Nagaingon din ni salvation is the all-inclusive word of the gospel. Gathering into itself all the redemptive acts and processes. Yeah. Na matod pa din ni 119 times sa Old Testament. Ang word salvation, kaluwasan. And there are 7 Greek and Hebrew words for salvation. Usa na niini ang gitawag og soteria. Soteria. So, matud pa unsay kaulugan sa soteria? Soteria meaning safety, Amen. preservation, Amen. healing and soundness. Amen. Una, safety, luwas. Preservation, sa ito pa, dili gyud ka matandog, ma-preserve gyud ka sa doon related ra gyapon na siya sa safety. Nga ang gipahiluna ka sa dapit nga dili walay bisibisan kinsa nga makapahilabot makailabot or makatouch man lang nimo. Healing, bot pasabot. Multiple functions ang healing. Healing from the body, no? Gikan sa imong mga mga balatian or kanang gitawan og mind, healing of mind sa tupa na
niabot nimo ang soundness. Ngano man ang imong hunahuna kanang gitawag og naka sa dapit sa point of depression. Depression, sakit na siya pero dili makita, dili na siya ma-detect sa imong lawas, kundi inner kuha na siya, inner nga balatian. Dili na siya naa sa hunahuna og sa kasing-kasing na siya. So, mao na siya og kining healing gikan sa spiritual. Payon diha sa spiritual healing. Amen. So, kana na kaayuhan. Nganong do na may kaayuhan gikan sa lawas. Tungod kay mauman ka na ang kaluwasan. Kung nagbalatianon ka, kinahanglan matambalan ka aron maluwas ka gikan sa imong balatian. Kung ikaw adunay gitawag og sakit di sa mong hunahuna, sa laing term ana, nga sickness gyapon na siya, mentally illness. So kanang mentally illness, one of the biggest nga problem sa mental is depression. Daghang nabuang, daghang naghikog tungod sa depression. Kung dili man mabuang, dili man maghikog, ang tambok mohiyos tungod sa depression. Tinuod na. So, mahil na siya. Amen. Amen. So, kana nang tanan, nahiyog na siya, nalangkob. Matod pa din salvation, the Hebrew and the Greek word of salvation is soteria, meaning safety, preservation, healing, and soundness. Dunay malinawon. Amen. Salvation is the great inclusive word of the gospel. Mo kana wala ing tumong sa ebanghelyo mo gyud ang kaluwasan. Gani si Ginoong Hesus nagpakatao tungod og alang sa iyang mga katawan aron sa pagluwas. Mo na ang purpose aron maluwas ang tao. Nganong nagpakamatay man si Ginoong Hesus? Tungod og alang sa mga sala aron ang mga tao mahimong maluwas gikan sa pagkaulipon sa sala. Matod pa din dunay mga salvation issues of naidang mga butang ni ana. So they are 388 times and translated by 23 English words, some with various ending with means salvation. Salvation is delivering, which means deliverance, save. Dia pang health. Mo na siyang health. So, healing, arita sa physical, mental, and spiritual healing. So, nana siya sa health. So, doon na pa'y gitawag ng health. Tabang. Maluwas ka pinagi sa tabang. Di ba? So, welfare. Welfare, sa to pa kanang related gyapon na siya sa tabang. No? So, safety, victory, savior, defense, avenge, rescue, and preserve. So, preservation mo na siya. Mo ni mga igsoon nga apan ang pulong sa Dios, ang maayong balita, lahi gayod ang purpose ni ana, ang main purpose ana is salvation, pinaagi sa ato ang kalag. Amen. Sa atong kalag gitawag ka nag spiritual life. So doon na may mga kaluwasan nato dinhi sa atong kinabuhi, ibabaw ni ining atong gipuy-an nga kalibutan. Pero kana niya ang mga kaluwasan
partial nga mga kaluwasan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. O kana na ang mga kaluwasan nagpamatuod nga adunay Dios nga nagalihok aron ikaw maluwas. So sa daghang aspect ngano ang tao maluwas o sa daghang aspeto usab nga ngano ang tao maayo. Tungod kay dunay daghang aspeto pod nga ang tao matambalan pinaagi sa iyang balatian. So, ang maong salvation is used of deliverance from danger. So, na-deliver ka, naluwas ka gikan sa delikado. Oh. Victory over enemies. Salvation na siya. Amen. Oh. Ngano, kung dili ka makadaog sa imong kaaway, di gyud ka maluwas. Praise the Oh. Lord. Amen. So, victory is salvation. Amen. Oh. Kayo makigbato ka, naakas bugno. Naani anang higayuna ang kinabuhi og ang kamatayon. At that time nga ikaw nakigbugno. So, sa dihang imong mabuntog ang imong kaaway, ikaw nagmadaugon Praise the o Lord. ikaw naluwas. Amen. Amen. That's why victory is salvation. Amen. And healing of the body. Daghan matag usa nini na mga versikulo mga igsoon, pero kini aron dili lang to mataas kayo ang atong mga kuan, ang atong magbasa gyapon ta, pero di na lang nato tananon og basa para maigo nato ang atong pagisgutan karon. So, healing of the body. Sa to pa kayuhan sa atong lawas. Amen. Oh. Ang usa ni anak mga igsoon, daily na to nga balatian nga mapaabot naman tay balatian. Kanang balatian mo na ato ang mabati ba? Amen. Kanang atong gibati mo ni Amen. balatian. Amen. Mubati ta unsa man. Kasagaran mao gyunay bation sa tanang tawo. Ha? Daghan common daily na siya nga imong pagabation. Unang-una, gutomon ka. Amen. Balatian na, Amen. kay naanak nimo sa imong pagbati. Amen. Uhawon ka. Oh. Mudong ka mo pagawas ka. Mudong ka ngadto sa CR. Ngano? Daghan pidaagi ni anak mga igsoon na ay daghan dili maluwas gikan niya na. Daghan kayong panahon karon sa Yemen o asa to dapit sa part sa Libya, bukog panit ang mga tao dito tungod kay anaan nila ang balatian karon sa kagutom. Balatian ang kagutom mo na pure gyud na nga imong mabati, normal gyud na sa kinabuhi nga imong pagabation. So, kung dili nimo matagbo ang gipangayo sa imong tiyan, mao na ang imong tibok lawas mubati sa kaluya. Amen. Nga naman, kay mao kanay naghatag og nagproduce ang masulod niya to nga naghatag og bitamina sa tanang kaugatan nimo aron Amen. ikaw mahimong mahimsog. So mao ni mga igsoon nga kana siya kun ikaw makabati ni anak. Number 1, kana lang nature gina sa tao nga mubati siya ni anak. Matag adlaw nagani usahay bisan og tuwang gabi mamukaw ang kagutom. Pero aron masayod mga igsoon, mausab kani ang gamiton sa katapusang kapanahunan. Sa atong kapanahunan nga pinaagi sa imong tiyan, ikaw mahimong maulipon. Inumdumi mga igsoon, pinaagi sa tiyan, ang birthright ni Esau nawala o naiadto ngadto kang Jacob tungod sa tiyan, Amen. tungod sa kagutom. Amen. Short nga kanang kuan lang sa kinabuhi ni Esau ug ni hisgot sa kinabuhi ni Esau ug ni Jacob. Sa dihang si Esau nangayam og sa dihang
sa iyang pagpangayam mga igsoon, wala siya kuha. Niuli siya nga grabing ni bati siya kagutom. Apan si Jacob nga naara silang balay, doon na siya pagkaon. O kay kini si Jacob, kay dili man siya mo'y kamagulangan, kay ang kamagulangan sa una, mao man gihatagag panalangin sa ilang amahan. Kamagulangang lalaki, panganay nga anak nga lalaki. So, si Jacob nasayod siya nga dili siya mo'y panganay, og tungod kay kaluha man sila. So pila lang ka hour ang ilang kwan ningali or pila ka minuto ang ilahang pagitan nga nigawa sila. So tungod kay naninguha si Jacob sa panalangin nga madawat niya gikan sa iyang amahan, nangayo si Esau niya og pagkaon. Sa dihang nangayo si Esau niya pagkaon, tungod sa kagutom sa maong tao, ikondisyonan siya Jacob. Ako kang hatagan sa pagkaon, pero ang imong pagkapanganay, maako na. Og unsa ka mahinungdanon ang maong birthright mga igsoon sa unang panahon. Pinaka mahinungdanon ka na. Og adto ka sa high priest, dili ka mahimo pong high priest nga sunod sa imong ginikanan kung ikaw dili ka magulangan. So, ang kamagulangan panganay nga lalaki, mao gyud na siya musunod sa iyang amahan. So, og mo po na ang hatagan og espesyal nga panalangin sa iyang amahan. Mao na nga mga igsoon, gihatag laktod ng pagkaistorya, gibaylo ni Esau ang iyang birthright ngadto sa usa ka yahong nga pagkaon. Og niana wala dahuman ni Esau na itabok gayud kana. Amen. Ngan pag-ingon ni Isaac nga ala pangayam dito kay nagkahuman lutuan ko na mong pagkaon kay ako tigulang na. Nagkahuman ako kaon, panalanginan ko na ikaw. Apan si Jacob nga maoy nakahimo sa pagbaylo sa pagkaon sa birthright sa maguwang, iyang gihimo, iyang kaugalingon nga nagpaisaw-isaw siya. Og ni ana gipakaon niya ang iyang amahan, og gipanalanginan siya. Mao katoy katumanan sa kondisyon niya. Og mao kana ang nahitabo ngadto kang Jacob. Amen. Nga nahimo siyang nipsanay ang iyang kaliwatan. Amen. Ikaduha mga igsoon, sa kinabuhi gyapon ni Jacob, ug ngano unsay hinungdan, nganong naulipon ang kaliwatan ni Jacob or sa Israel. Naulipon ngadto sa Ehipto tungod gihapon sa tiyan. Amen. Tungod gihapon sa tiyan mga igsoon. Amen. Ngano miabot ang kagutom sa entero naong sayuta. Amen. Og tungod niya na kay si Jose gibaligya man sa iyang mga igsoon tungod sa kasina. Og ang maong bata or ulitaw wata kay baon sa nay estado siyang kinabuhi atong tungura. Di palit siya og dahil mo siyang ulipon ngadto sa Ehipto tungod kay buutan og dunay gasa siya sa paghubad sa maong damgo. Nahimo siyang dako og opisyal dito Amen. sa entero Ehipto. Og sa dihang nagpadayag ang Ginoo o pinagi sa damgo nga adunay dakong kagutom nga moabot. Og aduna usay dakong kadagaya nga moabot. Una ang kadagaya, sunod ang kagutom. Kani shortcut nga pag-istorya mga ison. Apan mao kini ang pangitabo. Mao na nga ni order dayon ang hari. Nga kinahanglan ang atong abot sa 7 ka tuig atong pagatigumon. Kay moabot na usab human niining panahon sa kadagaya mo balos ang 7 ka tuig nga kagutom intiro na sa yuta. Og tuod sa pag-abot sa kagutom sa intiro na sa yuta, miabot sa Ehipto ang mga igsuon ni Jose. Nga didto
nanimpad nga makapalit og pagkaon alang sa ilang tiyan. Amen. Og that's why tungod niya atong hitabo ang mga igsoon, didto misanay og didto na nanimuyo ang kaliwatan ni Jacob nga gitawag og Israel. Mao ni mga igsoon ang history niya na. Nganong naulipon ang maong nasod sa Israel didto sa Ehipto tungod sa tiyan. Amen. Og mga igsoon, kung dili kini nato pagabantayan sa atong kapanahonan karon, og dili ka magmatngon sa atong kapanahonan karon, basin unya labi na, og dili ka magtagad niining maong kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang sa matag usa, basin baya og ikaw mahimo na usab nga mabiktima pinaagi sa imong tiyan. Pinaagi sa imong tiyan. Amen. Ngano? Kay dumdum ko mga igsoon sa pagbagyo sa katong Yolanda nga grabe na og kinawatay dito sa pahitungod sa pagkaon. Grabe na. Why bili ang kwarta ni atong panahon na? Kay ang gipangita pagkaon. Naay kwarta walay mapalit. So, doon ay mga budiga gipanglungkab tungod kay ang tiyan mo'y nagsugo. Iyon ni anak ang paghitabo tungod kay kung ang tiyan ay ang magsugo sa usa ka tawo, bisan kinsang kwartahan na bisan kinsang daw tuwa, mubati gyud siya sa pagpurog siya mga lutahan kung siya gutomon. Amen. Muna nga muabot ang pagka bangis sa mga tao kung siya kana gutomon. That's why makahimo ang mga tao og daghang mga krimen tungod sa tiyan. Og mao na mga igsoon nga atong bagyo sa Yolanda, daghang mga kawat, daghang lungkab, looting tungod kay ang tiyan mo ay nagsugo. Ug mao ni mga igsoon ang umalabot sa atong kapanahunan. Amen. Sa dili pa na moabot mga igsoon, gikinahanglan nato nga ang pulong kaluwasan atong hatagan Praise the Lord. og pagtagan. Amen. Ngano? Unsa ang pulong nga kaluwasan? Safety. Preservation. Amen. Safety and preservation. Kanus amang ka mahimong maluwas og is safety. Matod pa sa itong iba sa rescue. Og victory. Kanus aman nimo na makabot ang maong kaluwasan ug ang maong safety and preservation, rescue and victory. Amen. Kung ikaw magatagad sa pulong Praise sa the Lord. Diyos. Amen. Kung ikaw magatagad sa pulong sa Diyos, nga mao ang giingon ni Apostol Pablo, wala ko iga kaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Diyos, Amen. alang sa kaluwasan sa matag usa. Amen. Gikan sa Hudiyo ngadto sa Grisyanon. Ang Grisyanon mao kanang mga Hentil ug ang mga Hentil mao kanang gawas sa mga Hudiyo. Amen. Kanato, Amen. nga kita gihatagan og kaluwasan. Amen. Gihatagan kitag pribilehiyo aron kita makakabot ni anang safety and preservation. Amen. Anus amo abot ang safety and preservation sa kinabuhi sa tao sa dihang moabot ang maong gisgutan nato kadtong giingon nga pagahuypon na sa Dios sa mga manulunda ang maong trumpeta. Amen. Pero ni anak mga igsoon gikinahanglan hatagan nimong pagtagad. Unsaon nimo sa pagkabot ang kaluwasan. Amen. Kay mauna ka na ang panahon nga ang tao maluwas og dili na siya maulipon pag-usab sa iyang tiyan. Amen. Kay kun ang tawo nga dili mas dala ni anang maong pagtagbo ngadto meeting on the air.
pagsakgaw o pagtagbo ngadto sa kapanganuran. Ang gisgutan niya na, og ang tao nga may bilin niya na, maulipon gayud siya diha sa Antikristo og sa mapintas nga mananap og magaanto siya sa dakong kasakitan nga wala pa may tabo sukad sa history sa kalibutan. Og number 1 nga paggamiton niya na, mapugos sa pagpapatik ang tao sa patik sa mapintas sa marka sa mapintas nga mananap. Nga nagaingon dito, dili ka makapalit o dili ka makabaligya. Oh? So, mapugos ang tao tungod sa iyang tiyan. May sama na usab ngadto sa karaang mga kapanahonan. So, mao ni mga igsoon ang paghitabo. Og si bisan kinsa ni ana nga na may bilin, dili na gyud ikaw maluwas og wala kanay chance nga aduna pay kaluwasan. Ngano? Kay ang kaluwasan niya na dili na alang kanimo. Ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang kanato karon. Amen. So mo'y giingon ni Apostol Pablo, palimbasugi ang imong kagalingong kaluwasan. Oh. Nagingon si Apostol Pedro, busa sa labi pa ka sa itong pagkaistorya sa ikadong Pedro 3:10. Sa labi pa nga masiguro ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Ulo Gis? Ulo Pedro, no? Ang kana 3:10. Ang Kristiyano nga. Ano sa mga nabugna? Lahi na. Kuan. Kirira. Kuan. Kaya nagaingon din busa mga igsoon, paningkamuntis sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapili. Kay kung inyong himuon kini dili gayod kamo mahulog. Mao ni mga igsoon, nga gikinahanglan gayod nato ang pagtagad ni. Amen. Ngano? Kay kung dili nato siguruhon ang atong pagkatinawag o pagkapili, pinili, dili gyud kita makakabot yan ng gitawag o kaluwasan. Kanus ama nato makuha ang safety. Safety na siya. Kay kita ipalayo og ilikay sa Dios ni anang dagkong kasakitan. Amen. Rescue na siya tungod kay gikinahanglan nga pagaluwason kita gikan ni ana tungod kay kanang mga pangitabuha dili alang ni adtong mga pinili sa Dios. Og kinahanglan niya kita magmadaugon gayon gikan ni ana. Gikinahanglan kay kun kita ma-rescue o ma-safety sa Dios kita nagmadaugon diha sa lumba sa atong pagtuo kaniya. Mao ni mga igsoon, nganong giingon magnaay preservation tungod kay kita gilikay didto sa kawanangan, gidala kita kaniya ug kita nagapuyo nga wala gayoy kasakit. Amen. Praise God. Mao kani mga igsoon nga ang kaluwasan. Giingon ni Apostol Pablo nga maugayod ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Anos ani mo matagbo? Anos ani mo madawat ang kaluwasan? Sadyang ikaw mga igsoon magapaminaw sa pulong sa Diyos. Dili ka makadawat sa kaluwasan, dili ka makakabot sa kaluwasan kung ikaw dili magapatalingog sa pulong sa Dios. Tungod kay ang pagpaminaw gikan sa mga wali sa pulong sa Dios mo kada ang pagturok sa imong pagtuog gikan sa imong madungog.
ug sa diyang makadungog ka na sa pulong sa Dios ug mutuo ka na ikaw magapangita sa pulong sa Dios sa angay nimong pagabuhaton ug angay nimong iaplikar sa imong kinabuhi aron makabot ang hingpit nga imong kaluwasan. Mao na nga sa kaluwasan matud pa dinhi dunay three tenses. Salvation is in three tenses. Past, present, and future. No? Matud pa. Giingon diri. The believer has been saved from the guilt and penalty of sin. Ang magtotoo maluwas siya gikan sa suhol penalty sa hukom gikan sa sala. Pinaagi sa sala. Mao na nga kana siya partial nga kaluwasan nga ania dinhi sa atong kinabuhi karon. Mao kana nga naman dili kana mahimong ulipon sa sala. Unsa ang sala? Mao kana ang makapaulipon kanimo gikan sa sala, mao kana ang bisyo. Bisan unsang dili matarong, mao kana ang sala. Og unsa ang mga buhat nga pagpatuyang niining kalibutan, mao kana ang sala. Og daghang matang sa sala. Gani sa atong tun-an ang sala sa nangaging mga buwan mga igsoon, ang dili pagbuhat sa maayo nga imong nabaluan kana sala. Kung ikaw nasayod anang maayo matarong og dili nimo pagabuhaton kana sala. Ingon ni ana ang sala. Ingon ni ana ang sala nga makahimo og kayudyuran diya kanimo. Mao na nga ang matag usa gihimo nga na maluwas siya pinaagi ni ana. Ang ikaduha, the believer is being saved from the habit and dominion of sin. Habit and dominion. Unsay dominion? Kanang imong domain. Unsay bay dominion binisaya? Imong pagdumala. Pagdumala. So, ang sala mo ay pinaka-worst nga modumin sa usa ka tawo. Kay kung ang sala mo ay mag-ahari sa imong kinabuhi, mahimog yun ikaw nga pinaka-worst. Amen. Pinaka-dautan. Matod pas uban, mas grabe pa kaniya sa yawa. Kung ikaw, ang sala na modumin sa imong kinabuhi. Muna nga mas dautan pa ka kay sayawa, may ingon ang uban nga mga tao. Grabe ka kanang gitawag lag salbahis. Ingon anak mga igsoon ngano tungod kay sa imong kinabuhi nahabit nimo ang pagbuhat sa sala. Amen. Og ang nagadomain niimo mauna ang sala sa imong kinabuhi. Og wala nay matarong nga makaplagan diya kanimo. Ngano tungod kay ang sala mao kana ang nagahatag kanimo sa pagkaulipon niya. Og matod pa sa Roma 6:23 ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Amen. Mubunga gyud na, musangpot gyud na siya sa kamatayon. Instead niya ang matag usa mo resulta ngadto sa kaluwasan, pero ang sala mga igsoon mo resulta gayud kana sa kamatayon ngano. Kay ang sala mao kana ang nagahatag sa kamatayon. Pinaagi sa sala mitungha ang kamatayon. Mao ni nga di kinahanglan nato kana nga atong hatagan og higayon ang pulong kaluwasan. Kay kung dili nimo hatagan og pagtagan, mahimo gyud ka nga mahimo nga maulipon ngadto sa sala. Mao ni mga igsoon ang ikatulo.
Magsige man ni. Ang ikatulo, okay na gitawag og the believers is to be saved in the sense of entire conformity of Christ. To Christ. So, ang tanan nga tao maluwas gayud pinaagi kang Kristo. Amen. Dili walay lain nga nagahatag og nagapasalig sa kaluwasan mga igsoon. Tungod kay walay lain nga nagahatag sa kaluwasan mo lamang si Jesus. Mao siya lamang ang iyang agenda sa pag-anhin niya, mao ang pagluwas. Ang iyang purpose nganong nagpakatao siya aron ang iyang mga katawhan maluwas. Og ang iyang gipakamatyan mao ang kalibutan. Mao ang katawhan ngano man ang katawhan mao may iyang gipakamatyan tungod kay ang tao iyang gibuhat kini sa pinaka-espesyal nga paagi sa tanan niyang gibuhat. That's why mga igsoon, ikaw usa ka binuhat sa Dios og walay sama kanimo. Mao gina mga igsoon. Ikaw gi-special ka sa pagbuhat sa Dios. Matud pa sa Genesis, gibuhat ka sama sa dagway sa Dios. Mao na nga gikinahanglan nga imo usab nga kini ikinabuhi, nga magkinabuhi ka, nga magasulob ka sama sa dagway sa Dios og imong makabot ang kaluwasan. Nagaingon unsa ang isulo, ihukasan ninyo ang daan ninyong pagkatao nga dala pa sa inyong karahan panagawi og isulot ninyo ang bag-ong pagkatao nga ang tinuod nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Mao kana mga igsoon ang mga tao nga nakakabot sa kaluwasan. Episo 4:24. 23 hangtod sa 24. Sige. Og magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan, og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. 22 pa. Hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi ug nga nadunot pinaagi sa mga malimbungong pangibog. Mao ni ang ipahukas mga igsoon. Amen. Hukasa ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi. O nga nadunot pinaagi sa mga malimbungong pagpangibog. Mao ni mga igsoon ang tao nga wala pa diha makakaplag sa kaybalo sa kaluwasan. Og sa dihang makakaplag na siya sa kaybalo sa kaluwasan, nayon siya diri. Og magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan og isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga dala sa tinuod. Nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Mao na mga igsoon nga kung ikaw makahimo sa pagsulob niya na, kung ikaw makahimo sa pagdawat niya na, kung ikaw makahimo sa pagbuhat niya na, ikaw mga igsoon, makakabaton gayud ikaw sa kaluwasan. Kaya nagaingon ang Biblia, si bisan kinsa nga magasalig kaniya, dili malaglag, kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Mao ni mga igsoon nga angay nato atagan kini ang og importansya sa atong kinabuhi. Nga natsayod kita ni nga naa karon nagpuyo ni ning ibabaw sa yuta. Kitang tanan mo sinati. May possibility. Kita nga dunay kinabuhi mamatay yuta. Kay dili man ang giingon ni Apostol Pablo sa 15 sa unang Korinto, usa ka sekreto, usa ka tinago nga mo kini ang iyang gisulti. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. So, kung kita man mamatay, nga pinaagi nga nagabuhat sumala sa kabubuton sa Dios, nga nagadawat sa kaluwasan,
mamatay kita apan ng madaugon. Amen. Mao kanay gitawag og victory, Amen. salvation. Amen. Kung kita nga maabtan nga mga buhi, pagaalidan kitag lawas nga dili madunot. Amen. O mutagbo ngadto kaniya sa kapanganuran. Amen. Gitawag kana siyag victory. Praise the Lord. So kaluwasan kana Amen. mga igsoon. Mao kani mga igsoon, samtang duna pay panahon, hatagan na to og higayon ang atong kinabuhi nga makakaplag diha sa kaluwasan. Kay mao kana ang tingwa sa Dios nga unta ang tanan makapaton sa kaluwasan, makakabot diha sa paginulsol Amen. ug makabaton ngadto sa kaluwasan. Amen. Nga mao kana ang gikinahanglan alang sa tao nga mahimo siyang maluwas. Wala na laing manindot nga bation sa tao kung ikaw gikan sa kalisdanan magdala ngadto sa kayay. Mo ka na gitawag og kaluwasan. Gikan sa 50-50 nga kinabuhi di sa balatian og nahimo kang naulian og na maayo, usa ka maayong pamati sa imong kinabuhi nga ikaw naluwas gikan sa ungaw sa kamatayon. Apan niini mga igsoon, walay sama nga kalipay nga imong pagabation. Tungod kay kung ikaw makakabot sa maong kaluwasan, dili ka na makatagamtan sa kamatayon. Amen. Praise God. Salamat sa tumboy nga Dios ning kagabion. Hinaot ko mga igsoon nga atong hatagan og higayon sa pagpamalandong ang atong kinabuhi karon. Unsa ang imong kinabuhi, unsa ang estado sa imong kinabuhi, ug wala ka mag-ila sa Dios nga mo'y imong personal nga manluluwas. Kung wala ka makakaplag kaniya, igsoon, ana ara siya. Sayon ra siya nimong pangita. Piyo nga ang imong mga mata. Pamalandunga ang iyang mga saad, pamalandunga ang iyang mga pulong. Ang Dios mag-aablis sa imong kasing-kasing. Og ablihi usab ang Dios aron siya mosulod diha kanimo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios ning kagabion mga igsoon. Nga nagahatag siya kanato individual nga kaluwasan alang kanato aron kita makakabot diha sa sifo. Salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa iyang mga pulong ato kini padayon sunod nga kita magaisgot ni ining maong kaluwasan. Kay wala na lain pang importante sa atong kinabuhi kanang gitawag og maluwas gayud kita. Amen. Kanang gitawag nga maluwas gayud kita. Maluwas gikan sa katalagman, maluwas gikan sa kalamidad, maluwas gikan sa balatian, maluwas gikan sa tanang buhat sa dautan. Tanang klase nga kaluwasan, apan ang final nga kaluwasan, kanang dili ikaasing kalipay nga puno sa himaya sa Dios. Nga mao kana ang atong tinguhaon didto sa gingharian sa Dios. Salamat sa Dios ning kagabion. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, magaampo kita amahan mo nga langit nun, dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Ginoo, salamat sa dako nimong kaayo ug gugma nga imong gipabati alang sa matag usa. Salamat Ginoo sa mga pulong nga imong gipadangat ning kagabion Lord. Ginaot ko God nga mga katawhan nga nagapadalinghog niini. Magahatag sila sa higayon o sa panahon nga mga sila magapamalandong alang silang kaugalingon. Nga sila maninguha diya sa mong kaluwasan nga imong gihatanyag alang sa matag-usa. Aron ang matag-usa kanamo makabaton diha sa kinabuhing dayon nga kami magapuyo uban kanimo. Salamat ning kagabion Lord. Ning kay gayunan nga imong gihatag kanamo karon. Salamat dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa tumboy nga Dios mga igsoon ning atong kaygayonan karon nga kita nakahisgot na usab sa pulong sa Dios. O ginaot ko nga kamutanan nagmalipayon nga nagapatalinghog o nagmalipayon uban sa mga pulong sa Dios. Nga din kita gayon maningkamot alang sa atong kabulahanan uban sa Dios. So salamat sa inyong panahon nga inyong gihatag nga pakigduyog ka na mo kanon gagabion. O sa ingon nini sa
sunod na usab nga kay gayunan nga ihatag sa Dios makig-uban usab kami kaninyo. Og salamat ni kagabion nga kami inyong giunungan ning atong programa nga The Word of Truth. So salamat usab sa Ginoo nga siya nagapaylo na kanatong karon. So kami magapanamilit na kaninyo nga kami magaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.